Hi guys, guys, ikaw ba ang Kristiyano nga kinahanglan dyan na ay makita usa ka mo tuo? Guys, dire sa verse nga atong basahon guys, kiklaro dire guys ang tinuod nga Kristiyano. Korinto 5 kapitulo 5 versikulo 7, kay nang lakaw kita pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagtanaw. Amen. Guys, mao na guys nga kinahanglan guys, kung Kristiyano ka guys, dapat naglakaw ka sa imong pagtuo, sa tinud-an na nga pagtuo. Guys, ang tinuod nga Kristiyano guys, dili kay mutuo lang kay nakakita. Kay ang tinuod nga Kristiyano guys, mutuo sa pulong sa Ginoo. Okay, ang pulong sa Ginoo tinuod ug buhi. Guys, mao ka na atong tuuhan guys, para guys nga lig-on atong pagtuo guys. Ug mao ra to guys, magampo lang to guys.